Hello mga ka-listeners, maayong hapon. So, ang oras mga ka-listeners, alas 2 sa kahaponon. O, diya ko karon sa simbahan. Kay, magpa-confirma ko ron mga ka-listeners. Nya, kay upa man nagsugod. Paabot ako sa kuwang sponsor sa kong ninong. So, hapit na gini magsugod ron. Hapit lang kong vlog mga ka-listeners. So, pasensya sa mga nagpaabot ba sa drama kay wapa ko kalugar kay mo na akong ikabisihan karon mga ka-listeners, no. So magpakumpirma mga ka-listeners, di ako sa simbahan sa Kugon Shrine, no. So karong adlaw ang schedule sa amo ang confirmation. Kating inita kay alas 2 sa hapon ron mga ka-listeners, no. Nagapaabot ko sa kuang ninong. Wala pa niabot. Hapit lang kitag vlog gamay na ka-listeners. Hapit na magsugod yun. Sa mga nagpaabot sa drama ni mga ka-listeners, no. So basin ugma puhon pa siguro or lagi panikamutan, basin ugma puhon or Lunes, pero malugaran ako ni unya ka-upload ta pero dili ugma na siguro. Pasensya kayo, no, kay importante kayo ni ako dyan yung kaso bagay na usa sa mga sakramento ba, no, sa simbahan na confirmation nang karon mo ginya po ang gipaabot mga ka-listeners, no, kining adlaw ba nga ma-konfirmahan yan. Dibkana nagabot-abot na, so hapit na magsugod ron. Yan mga ka-listeners, so muna akong ninong. Ayan, abot na si Paul. Yan mga ka-listeners, so muna akong ninong si Paul. Parehara edad. Magwang og buwan ra. Walong kabuan. January ka to? January 10. January 10. Buwan mo, walo ka buwan dito. So, at least na magbuwan. So karong taon mga ka-listeners, magsugod na. Muna na akong ikabisihan ron kay
muna akong giasikaso ang usa sa mga sakramento na kinalang duwatong isip mga Kristiyano bro. Apil mo sa pare na ito ka sakramento. Una sakramento sa bunyag, sunod muna ito muna una nga sakramento, then man ikaduha ang sakramento sa kining kumpirma. Kumpirma bunyag, kumpirma din kuman usap pa maka. Ano kay kumumuli ba? Oo, sa primero na. Primero. Usap na matapos ng matrimony. Kuwang na lang ang kasal. Kasal matrimony. Wapa may Paris mga kalisan, so kuhan sa pangayunon pa. Way sama ang gugma sa Diyos alam kanimo kinabuhi giula aron ka maluwas kalapasan kadautan sa tao gipapas pasay lugugma ihatag sa Diyos duol kaniya kay mamati siya ug salig sa iyang gugma. Diyos sa Espiritu Santo, ang kalinawan at nagsugod, ang damo na ito ang atong kawalinon sa paggawat sa Diyos ng Eucharistia o sa paggawat niya sa sakramento sa konfirmasyon. Nabi sa pagluso sa aming mga sala o sa pagpanayo kaniyang Kristo. Nagagapis ka sa Diyos na Hanggang sa tanan. inyong mga So, lapas sa kulong biyano, sa mauna sa kulong sa luwa, sa wala pagbuhat sa tanang lang buhato,
Kaya akong sala, ang pagkakasala. Usan ang iyo ako sa Santa Maria, kanunay tulay, sa ang anghel mga santos, o kaninyong mga igsoon, para niyong kailangan sa iyo mga akong Diyos. Galuyan ang kita sa Diyos na magagawin sa mga tanan, kung sa iyo sa ating mga sala, galuyan ang kita niya at kayo sa pinabuhin tayo. Amen. Magagawa mo, upaloy yung Diyos ito, ng iyong Espiritu Santo, ng iyong kilisa mga kasing-kasing, ng iyong kanamong mga templo sa iyong himaya, pinayang mong ipangayong inaakisang Pinoong Kristo ngayong anak, ngayon halipan kayo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahulugan. Kinuklo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsoon, ako na pinilanggo tungod kay naglalagad ako sa Ginoo. Nagawad ako kaninyo sa pagkinabuhi nga angay kayo sa buluhaton sa usa ka tinawag sa Dios. Pag mamaubsanon kamo, pag maagho, pag mapainugon kanunay, ipakita ang inyong gugma pinagi sa pagkinabangay. Paningkamuki, aron mutunhay ang inyong panaghiusa na hinatag sa Espiritu. Pinagi sa panagdahil na nagbukos kaninyo. May usa lamang kalawas o sa Espiritu. Ingon na may usa lamang kapaglaon o alam niini gitawag kamo sa Diyos. May usa lamang ka Ginoo, usa kapagtuo o usa kabunyag. May usa lamang ka Diyos o Amahan sa tanang mga tao, na mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan nga naa sa tanan. Ang pulo sa Ginoo. Salmo responsorio ang aking tubag, isangyaw po ang inyong ngalan ngadto sa akong kaigsuonon. Isangyaw po ang inyong ngalan ngadto sa akong kaigsuonan. Sa taliwala sa kapilingban, dahil ko ikaw, kamo nga mahadlokon sa Ginoo, dahil ko ninyo siya, kamong tanan nga kaliwat ni Jacob, himayaa siya. Isangyaw
ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsuonan. Tumanon ko ang akong mga panaad at ubangan kanila nga mahadlokon kaniya. Ang mapausalong mukaon hangtod sa mabusog. Sila nga nakita sa Ginoo magdayeg kaniya, magsadya uta kanunay ang inyong mga kasing-kasing. Ang ganang kaugdanan sa yuta mahilundong ug mudamot sa Ginoo. Ang ganang kabanayan sa mga nasod muhapa sa iyang atubangan. Kaniya lamang muhapa ang tanan nga namamatay dinhi sa yuta. Atubangan niya muduko ang tanan nga musunod ngadto sa abot. Ang umaabot na kaliwat sugillan uta bahin sa Ginoo. At magsangyaw sila ngadto sa katawhan na wala pa mataw sa katawon nga iyang makita. Ang Ginoo kanaa kanino, Sab kanino. kinutugigan sa Ebanghelyo sumala sa Lucas. Human makasunod si Jesus na ini, may isa ka babae nga gituwaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Mulahan ang babae nga mao'y nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus gituban, mulahan tinuod sila nga namati sa pulong sa Diyos ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabiling sa pagkitong kaalam sa kanilang. Reverend Father Martin Lupiba, ang ang tinahod na kaligura, Father Johnson Delawa, ang parokya vicar, Father Boris Lupa, mga pinikanan, mga pinanggan ng mga anak, mga igsoon ko ng Kristo. Mayong hapon kaninyong tanan, atong dasikon ang presensya sa nagkagusa, dinami sa masipagpakpak. Yun na na mo'y photo lab. Sikat na yung patalawa. I'm sure nanay, pipigan na ito rin na nanay photo lab. Yan na na mo'y yearbook. Pictures ninyo na inyong ipanindo. Tingnan niya po ba baka pag-umasayo ko sa photo lab. Ang ginalibawan na masulat mo sa studio, no? Pero anyway, it's an app. Ang i-download mo, kunya, na ada picture, di mo i-upload, in a matter of seconds, kausap na. Ang imong now, mahimo na guwap pa tayo. Ang imong now, mahimo na guwap pa tayo. Kunya, ang imong sinina, dinato na kayo. Ang imong prinsipe gani, ang imong prinsesa o forma. So, mo na i-photo lab. Kunya, nagkaduwangan na nasa mga tao kalunin. Halaga yun, no? So, nagpatak na, nagbaha. Ang daghang kay mga gwapo, gwapa diha sa social media. Apil ang bibila ka nato, o apil po na nato mga pamilya o mga kaigalaan.
happy ko na magtataw sa dagang kayo mga gwapo-gwapa kada sa inyo kaya balakap ko. Kaya nga no, para ninyo, mabalakap ko para sa mga tao. Kaya nga no, hindi mo lang, it's not the reality. It's not the reality. Ang may tabo, makalugang pa siya o kagunaanan sa mga tao. Depression. Actually, daghan na depress sa mga tao tulad sa social media. May kaipon man sila. So sila makita sa social media na tanaw sa sunggaw-galingon, ma-depress sila, mag-self-pity sila. Muna na ako mong kabantayon, no? Nagikunan yung isang klaseng, ayaw niyo ihatag yung kinabuhi na sa social media. No? Kung nalipay mo sa photolab, it's okay, no problem. As long as diyan lang, sayo lang mga lingaw-lingaw lang yun eh. Ano ba naman si Diyos? Sobrang kaayo ba? Niya, ilang ipalimod ang ilang kawaligon, niya, tanaw sa sarili dyan, di man ako. Di ba dito na siya? Ayaw. The other thing na anak kagagulan is kanabang mentality nga ito ang patunhay pinaagyan ng mga butana. Listen number, kung pakagat ka na ito ng external beauty, no? Aminin niyo, wabot ang panahon. Kaya ito mga anak ng gagay, managpo sila, ang ilang buhaton, magpilpong na dyan kwarta. Kaya no, ipausap sila panahon. And actually, that is now what is happening in some countries na advanced na po, no? At ito sa tulugan ng X na nagagana, sa kailan ng tingali mo, na di nakakailaw sa mga tao, may pagtikupahan. Pero, hindi ko dinungkod. Mga ito, ginagawa. Now, it becomes a problem. Pero ba'y inulang iguman kwarta para na mausap ang inyong naon? O ang inyong forma? Aminin niyo kung mabisi ka tayo sa external, ang dakong chance, magalimot ka sa internal. Kung natin pagkakaan kayo ang kaanyag natin sa gawas, we tend to forget the internal. Ang pagpalingkod sa atong sulod. Bakit sa atong Facebook post, one time ang tingol na maayo man na magpalingkod ka, magpagwapa, o magpagwapo. Pero unta, isa ka malimot, manigkamo na mugwapa o mulingkod ang atong ang ginaiya. Asa may mas importante, external beauty or internal beauty? Ay, nagsabot din naman ang taga-tugon. I'm happy you understand my point, no? Mas importante ang interior beauty kaysa external, ang exterior. Ano man? Ang external beauty, mawak na. Kung si Paco manisgasya ka, mawak na yung external beauty. Kung si Paco masakit ka, mawala na yung external beauty. Kung matikulang ka, mawala yung external beauty. So ayaw ibutan ang inyong self-confidence or self-esteem diyan sa inyong pagkakuhay sa labas. Kaya lumawa na. Ang importante na inyong self-esteem, inyong ipasulikan din sa sulod, sa inyong interior beauty. You are beautiful. Yung interior beauty, magpabili na ito. Bisan pa magikulang na ka, bisan pa masakit na ka, o bisan pa madisgrasya na ka. Ang atong interior beauty, magpabili ang atong kaayo, ang atong kamahinugmaon, ang atong kamahinugnabangon, ang atong pagkadisnon. To stay with us until death, even after death. Amen? Mapagpakin akong Ginoo. Nag-post ako sa kapanuntiho na gano'n, the greatest thing that a parent can do to his or her children is to lead them to Christ. The greatest gift that a parent can give to his or her children is the gift of faith. Mamilikanan, daghang-daghang kita tinguha sa atong mga anak, daghang-daghang mga gampo, plano para sa atong mga kabataan, pero ay kalimti, ang pinaka-importante o ang paglalabida ngadto kang Kristo.
Kung ang inyong mga anak managko, madako, malipay mo. Pero kung wa sila Ginoo sa ilang kinabuhi, dili gyud ko angay malipay. Ang inyong mga anak, siguro dako, simple lang ang mga tao. Pero na ay Diyos sa iyang kasing-kasing kana angay gyud mo magpasigat mo. My dear parents, thank you for bringing your children here. But I hope you continue leading them to Christ. Karunguntan, nag-post ko sa Facebook, ha, importante kayo para sa mga Amerikanan. Ang iwag mga Amerikanan, tulu'i ang inyong mga anak na mag-ampo. Aron, kung yun na sila mga problema, ato sila sa Diyos lupaingon. Dili sa pagkada, dili sa droga, o gautan mga bisyo. Sa atong paghimo ng konfirmasyon karon, atong gihakad sa atong mga anak ang giningong kay gasa sa Espiritu Santo, the gift of the Holy Spirit. That is the meaning of the sacrament of confirmation. Mga anak, please don't forget this. Today you are given in a special way the gift of the Holy Spirit, and it will stay with you. The Holy Spirit will stay with you forever. Ang importante, kamo nasayo na ang Espiritu sa Diyos na sa inyong kaugalingon. Busa, na ay mga problema, na ay mga pagsulay sa kinabuhi. Dili mo ang magkakapaglaon, dili mo ang maluya. Tungod kay ang Diyos, kung inyong sangpiton na sa sulod, kung ano na lugiya kaninyo, kung ano na usap na maglingkon kaninyo. Finally, I'm sure you are aware na ang karoon mabalitaan ninyo doon ay mga batak sa mga eskwelahan na yawaan. Nagatulong ba mo balita yung anak? Sige, nabita ba? Wala na usas. By the Spirit. Evil Spirit. Mga anak, please ha, mga ringanan, pamilya ko na. Buhangin lang po ninyo. Ayun ang pahalo. Ang importante, ang inyong anak na aging Ginoo. Kung naay Ginoo ang tao, di ba kasunod ang yawa? Pwede ba? Kaya mo sunod ang yawa na ako na may Diyos akong kinabuhi. Kung baliwala ko na ako ang Ginoo sa atong kinabuhi, sigurado, busog yun ang dalutang Espiritu. So mga binikanan, please, ang inyong mga anak, ay lang pintasi mga gold ba? Nasa ng gold, di ba nakatapang na ito? Alahas. Ang importante, krusipiyo o medalya sa mga kabinit. Butang niya ang inyong mga bata. Ako dito ang i-post ko sa Facebook. Ang inyong mga anak, ibukadlaw, bahagi ko cellphone. Ang pangutana, nakahawid ba po sila o sa liwan? Basta kayo inyong mga bata, hindi ka mga mag-usaryo. Wala yung salihan sa ilang bulsa. Importante man na nato. Importante sa kinabuhi na aking Ginoo. Sa inyong mga balay, kung sa may kinapuno sa inyong balay, mga appliances, nabay Ginoo din ha, I hope, nabay mga bilhin din ha, tinao pa muna. Ako yung punoon ang atong kinabuhi sa Ginoo, ano na mag-isod o dili makasulod ang dautang Espiritu. Sa atong pagsugod, akong mga iyong malindog na katagayon, atong pagtugon ang atong mga kalumpa sa dunya. Please rise. A few moments later. Kung manalangin ka ninyo, Diyos na magagawang sa kanan, ang Amahan, Anak o Espiritu Santo. Nahalan ng isa na ng kalinaw ni Kristo.
minutes later. Okay guys, mga ka-explorers, so yan na rin dito sa nasa na ay promo Para sa anniversary anniversary sa anniversary. sa Bank Nasal promo guys. Sa ganahan. Kabil sa promo ang taon mo rin. Ano siya halo guys, green halo soft drinks, unlimited rice per night. Okay ka na yun. Sa kanyang gidugayan ya. Taon mo rin kayo makabil mo sa anniversary. Ayun, pinugay kayo kung napay gagano. Sa may gidugayan namin. Lagi na pinugay ang timpe. Nagpaabot kami mga ka-listeners mo sa Order mo kay Baba ni bihok ko mo doon kay luto tagkaw sa giluto ko ba? sigat ko kung ano. Di pag-ihap mo itong manok. Lawag. Paggutom sa ka-listeners mo kaya mga unrice na ba ni? Sakto di paggutom ba? Kaya hindi kita maipit. Okay tayo. Okay guys. Isang